Welcome mo diri sa Real Talk nga chika kinasing-kasing nga istorya walay char-char diri kauban yung kuante. Mao kini ang Kuan on One! Thank you, Lord, for this day to happen. Bakit kay nga naman karon gyud nakauban na gyud dugay na gyud kay namo silang gikuan kay daghan kay nagkuan sila ba usa na nag post nga please i-interview rin taon yun kaning magtiayon nga ni na unsa man kay na busy lagi kaayo pero karon it happens siya talaga og dako gyud kana kong pasalamat kay bisag unsa man nahitabo ning alang ato gyud diri walay lain ko ni si Daniel og Sophia. Ang mga amahan ug inahan ni Zoe. Mag-hi mo sa to ang mga kuan ni Zems. Hello ninyong tanan. Hello. Ay, salamat yung kaayo. Okay lang in tawon, Sophia. Thank you kayo sa inyong pag-adto diri aba. Ning adto gid mo diri dako kay namong kalipay nga sa bisag unsa man mga kaligot-got sa kinabuhi nig adto gid mo nag-show gid mo diri sa amo. Kami anta mag-thank you nimo kay gi-invite. Privilege. Kami nag-invite na mo. So, kami mo thank you. Grabe, humble. Uy, grabe mo ka humble ba? Kani sila nga couple humble gid kani sila. Basta Bisaya humble jud kay na. Og karon, bago ta mo istorya sa tong mga topic karon, unsa inyong pinaka-favorite sa pagka-Bisaya? Ikaw, Daniel, can you be the first? Ikaw, sa imo pagka-Bisaya, unsa pinaka-gusto Dito mo man gid ko dako gid Cebu. So, Bisaya gid second language nako. Favorite nako dito, I mean, base mga tao, butan bitaw. Butan, understanding. So, of course, karon Bisaya naman gid eh. Yes, tungkol sa imo sa dahagi mga Bisaya na encounter ni Sophia pero na Bisaya na sa karon tungod sa imo ha. Siyang pagigugma sa imo ha. ikaw Sophia, unsa imong pinakagusto sa usa ka Bisaya? Sweet kayo. Sweet kayo, Daniel. Basta Bisaya, sweet lover. Boom! O karon at igawas na totong topic. Pasaylo ano to ni. Pasaylo kay dili nga ka dako kay. Okay, ang topic karon kay siyempre atong topic karon is dere ang kinabuhi sa usa ka millennial ug Gen Z nga mga ginikanan. Ang kinabuhi sa asa ka millennial na parents at saka sa Gen Z kasi millennial si Daniel at Gen Z naman si Sophia sa ginikanan nga si Zoe nga yung anak nga si Zoe. Okay, let's talk about kanang relationship nga mature. Kay because siyempre ako imong Kuya Jason ba ya? Nakikita ba ni Kuya Jason? Okay, ang husband man ako nakita man mi sa PBB. Cool. Dito mi nakikita niya karon na pagtagumpayan gyud namo ang mga kaligot-kot sa kinabuhi sa mga kuan sa mga show business na pagtagumpayan gyud taw namo Daniel. Pero karon let's talk about relationship nga mature nga giunsa ninyo nga kanang mahimo yung center ang inyong pamilya. Center ang inyong pamilya sa tanan nga mga problems nga moabot sa inyong kinabuhi. So, let's talk about this. First of all, kailangan mabal-an nato kung giunsa ninyo pag-meet sa usag-usa kay daghan mi kana kami daghan mi maghaka-haka ba. Siguro kani si kuan ba? Bi-invite ni ba ni kuan niya? Kani dato ba kay ni si Daniel? Nya kani kay sabi sa show business man ni pagkita. Gwapuhan nilang duha oy. So daghan mi mga haka-haka ba. So usay gyud ang pinakakwento ana sa first meet gyud niya. Meet or met? Sa usag-usa. I think first time we meet may way back 2016. Yeah. Murag December 10 to Okay, party man ko. Party girl. Party girl. Ako sa una more focusing on my racing career, no. So sa una di kayo ko tigawas. First time girl, second time ko nigawas that time na nag-meet me. Kaya di gid ko tigawas. Yeah, di ko tigawas. Lakaw-lakaw ako dito sa club. Dili na nasa Manila. Dili na sa Manila. So, lakaw-lakaw ko dito sa club. Kauban akong igsoon ako. Yan, si tanon Sofia, gwapahan yung bayana eh. Prinsesa kay signaw mo. Nonsa naman. I don't know her. I don't, wag yung kibaw noon sa siya or anything. Artista siya. Wag yung kibaw. So, ang igsoon mo yung idol niya. I was like, ay, idolan na niya, maulaw ta. Ano ka? Ang gana, ay, idolan niya, maulaw ta. So, ayun, gidol siya sa akong igsoon niya. Ano to? Ang istorya na may.
Unya mer intoxicated naman yung gamay ni Sofia. So, Don't say that. Gamay. gamay. Oo, Hubog gamay. So, sige, palito natin ng tubig. So, that's the whole story. The rest is Kung history. sa iba, diba? Like, mo offer drink. Oh, let's drink na like that. But he offered Water. Water. Like, cute kayo. Dito jud ka nakuan sa iya nga ay maayo ang hangarin ani. Maayo ang kanang tumong aning lakihan ni sa ako kay tubig ang imong gi-offer. Tubig. Nganong tubig man pud imong gi-offer? Yung sama natin na intoxicated naman siya gamay. So, ako gihatag tubig, pero di mo Para suka. tarong nimo sa istorya. Oh, sakto. Para matarong. Kaya, of course, basi mo text ko niya sa next day niya, uy, kinsa ka, di ba? Hubog na kayo. So, Di ba sabi niya siya nga kinsa day ka? Oh, di ba? No, cause akong gihatag akong number. Cause daghan man laki mo ask for my number. But ako, gihula man ko. Because I don't wanna give my original number. Oo. But I gave my original number to him. Oh, grabe naman gyud na. Uy, so ang iyang trust gyud na sa imuha, Yeah. Daniel. Pero di ko sure if tinoto na number niya. For the following day, akong gitextan, do you remember me? Wapay 1 minute, ni-reply na dahil. Ay, cute. So, mo na to, the rest is history na. Kakit Kana. po din tawon sa inyong ano. Thank you, Lord, for that night no, nga nagkita, gid mo ba kayo December naman? 10, 2016. Daily, Mga 3 o'clock man siguro to, 3 a.m. tanawa. Daily, kabalo mo, pag ma-remember na sa usa ka lalaki, he is the one na talaga because Oh my God. ang lalaki dili ba na siya maka-remember og mga di ba makalimot na ba ng mga lalaki sa tong anniversary mo ba hinungdan nga mag-away ang mga relasyon ha pero ang lalaki nga maka-remember he is the one na gyud siya so mao na to after adto nga paghitabo nga there is history na nagkita na mo how about language. Naglisod ba mo sabot sa usag-usa? Kay siyempre, Bisaya, Tagalog. Ang Cebuano manggod, maayo na sila mag-English, pero ang Tagalog, lisod na sila mag-Tagalog kaayo. So, wala ba'y ka ng wala mo na problema sa language ninyo during the dating ko ninyo? Wala naman. No? Wala naman siguro. Kay December 10 mi nag-meet. December the following day, ni Ato man good Kugmer States, I think. San Francisco man siguro to for 1 month. So, Yeah. the following day, He so kami left me. nagkita. Yeah. So, katong 1 month na to, sige mag-text, sige mag-call. So, I'm nitabang sa mong, ano ba, getting to know each other. Ang paglayo. Diba? Okay, sige, text, call. Pero, if na misunderstandings, mo talk, he's gonna talk to me in Bisaya. So ako, mo buang Jud. Like, I don't understand you. So I told myself, mo learn ko mag-Bisaya, pero I can fight him with Bisaya. Sa una, mag-good ka lagi. Di siya kasabot. Zero, good ba? So, sa una, di ka sa makalagot mo ni Sofia. Eh, di man to, ang inana ba? So, mo story kong Bisaya, pero karon na makasabot na, wala na. Mas in line na po na language ako. Espanyol na. So, mauno to, hangtod nga niabot sa panahon nga gitagaan mo blessing ni Lord, nga niabot si Zoe sa inyong kinabuhi. The greatest gift sa inyong Yes. pamilya. Og nakita po na ko, kay ako bilang ate man ni Sophia sa show business, Kana, nakita na ko ang kuha ni Sophia. Sophia is a wisdomer. Is full of wisdom, girl. You know what, bakit kay itong mga teens pa si Sophia, ma-interview ko siya sa Magandang Buhay. Nakita na ko yang growth ba. After nung nag-anak na siya, pagbalik na yan sa mo ko, grabe si Sophia. Ang nakita na ko sa iya is, iyang journey sa iyang life, ginakuan gid niya, gina-grasp gid niya, og yung gina-feel ang mga lessons sa iyang life. Og mao na akong nakita si mo, Sophia. So, kani bang mga lessons sa imuhang life, dakong tabang pod si Daniel ani? Dakong tabang siya, tulong siya sa imuha. Yeah, I learned a lot. Daghan. Like, with my attitude, with like, he's very humble kasi eh. So, it grounds me. Paano ba yung Bisaya? Like, Oh, it's cool. Kanang magpaubos. tas parang with organizing, planning, tanan. Like, really helping each other. And it's because before, ako lang mausa. Kasi diba, I'm a breadwinner. And I have to figure out kanang tanan on my own. But with him, he would help me, Jud. So, I appreciate that. And we, anong tawag dyan? Nakita naman.
Oo, Yeah. we see that. Kung giunsa gyud kapag tabang yun ni Daniel ba. Salamat kay Daniel sa imong pagtabang kay Sophia. Kay sa time magud nga mga kunwari ikaw ang artista niya, maabot ang time nga kanang maabot nga ang mga isyu nga nabuntis ka, mga anak. Big deal kay na sa usa ka artista. Sakto, sakto. Kay moingon gyud na sila nga wala na ka showbiz, daghan kay manghimaraot sa imo ha, daghan kay moingon mo tamay sa imo di nakakabalik ana kay kana pud hitabo pud sa kuha pud. Yeah. Kana pud hitabo sa kuha. Same. Pero kami ni Sofia, maglain po to kay naman gud ko sa Australia na nag-study. So, of course, balik-balik ako Sydney, balik diri. So, katong ni naila naman nabuntis siya. Of course, it was a big unsa man bitaw ka na big unsa ni bitaw. Okay, of course, I didn't want to ruin her career, di ba? So, mga tong we work things out na ako lang siya ging na move to Sydney na lang first. Para at least mahuman na akong studies. Onya, at Kauban least- mo. Kauban mo. Yeah. Onya, at least di kayo mo affected yung, you know what I mean, nasa dito, more private. Yes, that's very true. And mao gito amo ang nakita gani kay ako when the time din ganyan din ang naghitabo sa ko ni uli ko Jinsen uy. Uli, Jinsen ko. Dito ko lang sa Jinsen ko nang naghilom-hilom ko. Kay siyempre private gusto nimo niya tas napad kay ginadala nga angels sa Yeah. imong life. So very important talaga ang kana naagod mo sa edad pa nga sa edad nga kanang Teamwork. Oo. I mean, ang edad ninyo ba is hindi pa talaga ganun ka-mature. No. Sakto. But then again, you choose to be mature na wala ni mo gibiyaan si Sofia. No, he didn't leave me. Yeah. Despite he's so guapo, he's lax, Yeah. and you know he has so many options in life, right? But yang choose mo stay man with me and Zoe. And that's the best. That's the best. Not the best, that's the truth. Naghan man bay sa gawas, di ba? Yes. But then Si again, Lusa, man. Oh my God! Lusa, gamay. See you guys, see you. hindi, kaya di ko ito ma-blame kay gwapo man po ka. Nausa man yung tawag ka. Siyempre ko gwapo. Mas artista pa yung kasakay sa kuha. That's not true. Hindi na ma-blame, but then again, very beautiful po ka, Sophia. Gwapa ka. That's why, dili po kanya biyaan. Naunsa ba yung tawon ka? Mura kag si Mama Mary. Ayaw magbata kag istorya din na ang tawon. So, mao gito. Katong nga mga stage sa inyong life nga na-surpass ninyo, mao man to mga level 1 nga kanang lisod i-surpass. Sakto. Kay kato man to nga time nga dahang ga-doubt sa inyong relationship. Nya, pagdating ba sa about relationship, kinahanglan ba mature gyud ba ka? Karon paggawas ni Zoe, nasning mature pa mo. Giunsa giunsa man ninyo pag mas mature tong paggawas ni Zoe. I think lahi kayo. We have to really priority Zoe. Parang with every kanang decision we make, it has to be Zoe, like include ba, you know? Parang can't be drastic. Kana bang wag pa follow sa heart, like drastically. How do you say that? Oh, yes, intindihan ako. Kanang dili ka magpataka lang desisyon. Yeah, kana. It's not there. about you anymore. Dili gyud na sa about sa inyong duha na lang. Naagyoy isa ka kinabuhi nga precious nga kinabuhi nga maapil madani pag naamoy himuon nga ngilad nga desisyon. Sakto. Si ingana pod sa imuha pod Well, of sa course, ako naman good. Of course, I was super young, di ba? Mag 21 man siguro to ang age pag na... I was pag 21 also. You're You were 22. I gave her 21. No, you're 9. Actually, 20. Or 19 or 20. Oh my man. God. 19 or 20 siya nabuntis. So, Imagine. ako, 21 years old. So, of course, as a young guy, di ba? Natay ganan buhaton or anything or whatever. Pero with Sofia and Zoe, of course, every step na buhaton nato, ato sila huna-unaon ba? Di ba? Unsay sakto, unsay... Di ba? But you're the man. Dili. But na in love na kay Daniel. No? Uy, dili ba kay naman naka-amaze na ma-amaze ka ba nga with Sophia and Zoe kay because a young man pwede pa na ang responsibility ba ya di usay makataytok may utok nakoy buhion nakoy bata ana ba pero but then again wala ka nagpadala dahil pag pwede himuon pwede pa ka mag solo flight sa imong mga pangarap sa imong kinabuhi pero nagwa ka nagpadala gipili gid nimo imong mag-ila kay mao ang best thing and better thing to do. Sakto. So, Ako pa naman, pag akong temper, muhay, I block him. Kaya ba, unfollow, and then, you know, like, I think, mao na to nahitabo lagi to mga well kabulo ba ka sa mga netizens ha nga gamayng bikil hala unfollow na ni kuan mga buang Wala problema. I think in that way, I have to mature enough, you know, when it's our problem, doesn't have
to affect kana bang social media ba kasi ang mga Yes, netizens yes, yes, yes. updated kayo sila if kinsa mo follow and di ba? Unfollow. Pero kabalo ka, Sofia, o Daniel, kabalo mo, tao ramang good ta. Kana Magkamali yeah. ra gyud ta. Kay kita kay nako si mo very mature ba ka. Ako sige jud kog subaybay sa Sophia. Sige ko subaybay. Ako po mature kay Sophia ba. Very And then- dili siya na mga issue di siya magpa-apekto. Sakto. Pero kato nga time nga ito nag-unfollow lagi si Sophia ako na agi na nakuan gyud na timingan gyud si Sophia kay nga naman normal lang magud tao ra magud nga ma-timingan gyud ta og kasapot. Time sa. Murag, dili ra unfollow. Dili ba ako tig-unfollow, gi-block ko. So, wako yung option. So, gani gyud kato nga video gyud. I mean, of course, nagay misunderstandings, di ba? Yes. Pero at the end of the day, ako siya ging na ayaw na i-post, ayaw na ginana niya. Mas nindot ra, silent lang bitaw. Ayaw nagsige istorya, ayaw nagsige cryptic post, mga ginana. Kay, it's nothing, di ba? Yes. Atuan yung problema. Oh, kamo ra po yung makasolve. Kami rin yung makasolve, ani. So, sa una, sige man yung ginana. Sa suko, unfollow. So, But it's okay. but kasi anyways. nga naman, normal na maganda to. Maagian kita. Kaya ako mo sa dili, wala mi nagpalo ni Jason sa usag-usa. Wala mi nagpalo sa usag-usa. Sa Messenger lang mi. Wala mi nagpalo sa kanang ana, sa kanang Facebook. Kay naabtan pug kataytok si Jason sa una. Sige, post-post pud ka na sa una. Dako kay niyang pagsisisi gyud. So, at the end of the day, naay lesson nga ma-learn. Oo. And ang pinaka-importante dito, gi-accept nimo imong mali. O di na pud siya maulit sa abot nga panahon kay na abiyay maligsan nga bata nga pinaka-precious kaayo. Sakto. So mao to ang kuan sa inyong relationship sa inyong tandem gyud. Giunsa ninyo nga ang inyong tandem mahimo jong strong. Ang inyong abang communication is kailangan na gyud permi gyud intact gyud ang inyong communication. You. Because ang inyong relationship inyong relation basta mabisaya gyud ani inyong relationship kasi is isa sa matawag nga mga sana all na relationship sa show business because siyempre mga chismosa naghilom-hilom ra na siya nagatang lang na sa inyo ang kaguba kana maguba mo pero idol pud kay na inyong relationship kay bisag unsa pa ning agi sa inyong mga kinabuhi dahil kay gwapa o gwapo nga ning agi nagstick gyapon mo sa usa-usa. So how about giunsa na ninyo pagbuo na inyong pag-build na inyong relationship? I think communication is really important, di ba? Sakto. But- Communication. Good. Masuko ko, mo-block na ko. Because it means I've tried my best to communicate. Oo. Pero if sometimes di siya mo listen or something, you know, for Babae. us babae ba, like, so, you know, you get kapoy gamay, but, you know, you really have to be there just to have a complete family because kailangan ko rin siya ma-understand, di ba? Not just my own emotion. Ikaw. Right? That's very true. Pero na ako, pinaka-importante good family of course, di ba? Upbringing ni Zoe, pinaka-importante naman. Bata Zoe, nakita siya na sa yung mga magpapa, it's not so good. So Yeah. para sa ako, kailangan good ko na ako good ang I gotta be the man of the family, no? Para makita ni Zoe na, you know, Set yung papa, example. yung mama, sila akong examples. Kailangan gyud ganahan ako. So of course, every miscommunication, every argument, ako gyud ayuhon para nila. Ay, very So, Yeah. dili ra para ni Zoe or dili ra para ni Sofia, pero para sa pamilya. Yes. Tingnan na gyud na kay usay pag ako pag magsilos pug ko sa imong kuya nga na pud akong anak pud siya sa kuha nga. You're silosa. Dili sulo sa pugkod labot ko pagkasilusa kay ang nawong ba si imong kuya wa akong nawong ha. Layo ra ba kayo ang tawon mura Manila og jinsan. So anak pud ko sa kay Jason pa magsilos mag-ingon siya sa kuha nga. Ayo na sig silos-silos kinsa day akong gipakaslan. Mo na sa kuha. Di ba ikaw man ang gipakaslan? Mag-kuan ba kog kanang ibang nga babae magpakapoy-kapoy kung mangita kog ibang babae bulagan na tika. Iwanan natin ka kung mangita day kung ibang babae. Nga magantos pa man ko sa imo kung di na ko ganahan sa imo ha. Ana siya. Ayaw kasi los. Kay kana ang ubang babae kana nang adlawan na ko na siya natatabangan siguro pero karon ikaw akong everyday na ko ginatabangan, ikaw akong everyday nga ginaan. Everyday ko niya ginaalalayan ana. Tabang. What's your tip for us? Like a young couple with a young kid? What's your tip nimo? Nuts. Oh. Kami siyempre kami daghan pagud mig agian sa imong kuya. Daghan pagud mig madaanan Learn. ba sa imong kuya because 15 years is kuan pa. Short pa? Kuan pa na linghog pa na di pa kinaingon nga hinog pero
naagian na namo tong murag naghiwalay na gud mi nga 6 months gud mi wala gud mi istoryahanay sa kalagot pero wa ko nagpa-interview wa jud siya nagpa-interview wala gud smooth lang hilom lang gud kay mi kay kabalo ko nga magbalik ra gyapon mi. So ang ako lang ang ma-advise sa inyo ha agi lang ninyo ang problema daanan nyo lang agi lang ninyo hangtod nga naa mo yung respect sa usag-usa hangtod wala nangita ang og lain ang usag-usa hangtod nga naaga po'y paghigugma sa usag-usa og respeto og pasensya Why gi-block? walay ang bahalag na i-block basta naaga po ang respeto og kanang kuan bulang modugay gud mo kay ang relationship dili gud siya pirmi love Not lang easy. dili sa easy ka ang relationship gud commitment i-choose gud nimo sa pagmata nimo pilion gud ako niya kung bana bisag lami kini kung bana oo so mo lang to ang mo to nahitabo sa amoa pero how about kasi mo to ingredients niyo communication how about the family, yung people around you, nakatabang pud ba sila sa inyo ha during na maging strong in yung relationship? Ang Yeah. family mo, ang family ni Yeah. Danielle. Big- How? Paano siya? They can communicate also. Like, parang they don't take sides. Parang they know kasi our situation a lot. So, parang support man sila to the highest level. Because sometimes, di ba, other people, well, I don't care about what people say, but importante kasi yung family around us and the friends around us. Kaya mag-support ba 100%? That's important eh. Very important Yeah. gud ang mga people around us kay kana sila ang mag-advise sa tuwa og tama. Kana, Sakto. yeah. And kamo ang nag-choose ana nga people around you nga advisean mo og tama kay kung magkampi-kampi sa inyo ha, Yeah. paspas kay ang bulagon ninyo. Ikaw as a man, ang people around you nagapaminaw pud ka sa imong mga parents. Yeah, of course. Akong family is always there to support me, di ba? So, of course, family na ako, akong igsoon, my cousins, brothers, of course, mga ipod kog tips nila, of course, mga long relationships po sila, di ba? So, of course, mga ipod kog tips. You know, of course, family first, ayuhar good. So, mo siya Patience. ging na niya ni Sofia, na every time, of course, namin argument sa sahay, miscommunication, anything, di ba? So, every night, sulayan good ako nag-ayo. Like, Yeah. mag-istorya gud mi every night para kay for sure if di mi mag-istorya 2-3 nights mahimo siguro nag 1 month di ba or 2 months. Ya, wala po yung parents ug pag-istoryahan na ninyo ayaw mo mag-away. Mga anak mo sila. Dili man pod kay I try man pod dili sila mo involved. I don't want it to be a big thing. So amo ani this is our family. Amo ang problema. So di po sila manghilabot in fairness po sa Di pod ilahan. ko mangingon kayo, di pod ko, you know, I mean, it's our family. Amo aning problema. So I don't want to get di ko ganahan ka ng mga apil-apil na Yes, sa yes. ibang tao. And they have the respect po na Yeah. ibigay na sa Yeah. inyo ang inyong kwan. Exactly. How about kay Zoe, pag kunwari, pag mag-away mo, si Zoe ba ka nang, or pag mag-away mo, kay kami ni Jason sa una, pag mag-away mi, nag-away mi ni Jason, nagtaroon mig TV. Tapos kanang, mag-away, tubagani, good me niya. Ang TV kay Peppa Pig. Oh. Nya, nisulod man akong anak. Nakusa man naghilakhanay namin duha. Kaya pagbulag lagi kuno kay magbulag na ka. Ano ganahan sa imo nga. Ano sulod pa si Mela. Mama ba't ka umiyak? Naiyak ako sa Peppa. Ning anak ko uy. Kaya din ako gusto ipakita lagi kay Mela nga kanang nag-away niya. Si Jason man po, ang very happy nako kay Jason kay di good respeto kay siya siyang anak. Di good siya pag mag-away mi kay mo na good siyang anak ko. Bantay lang ka, unya lang ka. So, kamo, ingana po ba mo nga pagka-parents kay Zoe? We try to deal with it ng kamo lang duha. Kasi I grew up in a family, kanamang, what do you call this? Kanang screaming, yung ganyan. Kanang, ang bilis ng reaction. Yeah, Ay, ganun. ganon. But now we try to make it different. So, kasi she's very sensitive eh. Sensitive kaayo siya, matalino kaayo. So, Bright bata, bright kaayo. kaayo. 5 years Kabalo old man pa niya siya. if na something wrong. Dada, why not with something like that? Na siya yung daghan question. So, we really have to kanang fix it. For Zoe, of course, di ba, kanang, di pa ko ganahan na makita mag-away-away, of course, di ba? So, of course, Not healthy. it's not healthy, of course, Yes, di ba? So, ganahan mi, sakto ang time, sakto ang place. And yeah, of course, we do, if ganahan mo istorya, may kami, doha din na mapilon or pakiton si Zoe. Pwede siya maapektuhan. And in fairness good sa inyo, good, grabe good yung tandem sa inyong anak. Kay inyong anak is a very happy. Kaya makita mo good mo ang pagpadako sa amahan ug inahan kung Yeah, happy yeah. ang inyong anak. Ta makita gid ni Zoe nga ana-ana lang gid siya. How about sa inyong duha? Kinsa may bad cup o kanang good cup? Na ba may paana-ana? He's more strict. Ako, chill gamay. Pero sometimes, if over na, because she knows, kabalo man niya na I always say yes, yes, yes. Ang daddy niya, no. So sometimes, I don't want to spoil her ba? Okay. Pero kasi, we're moms. Ganahan tayo like, you know,
Mahatag Give na to. everything, hatag tanan. Kay kanang usahay lang magud sila maging bata din. Sakto. Hindi, ako po siya gingnan ba? I mean, hindi na pwede hatag po tanan, di ba? Ay, pero abigi na to sa ilang pamilya hatag lang sila pero may nato sa nang mga pamilya. Wala. Pero ingana dai sila kay na-amaze po ko sa vlog sa imo igsuon ba. Asawa ni Kuan nagabaon siya sa Yeah. So karon, So karon nagbaon ko kay para makatipid ko kung dato ba na niya pero ibig sabihin wise gid siya nga Wise. pagka kuan ingana ang mga They, of course, other people, mahuna-huna, di ba? Family. Pero sa kuha mo good pagbata na ako, stricto kaya ang mga dad and mom. Yeah. Stricto kaya. So, of course, growing up, dili tanan makuha na ako. So, yeah, of course. So, Very dito ko sa strict. bunda ko, super strict akong mom and dad. So, mo na ang ganahan ako ibuhat ni Zoe. Na dili na po niya pwede kuha niya tanan noon sa ganahan niya. misagnaan na sa inyo ang tanan dili pwede ihatag ang tanan. It's a very good trait na siya kay mo nang gusto nimo ipadako imong anak kay ato kay because good siya ang nahitabo sa imuha. Sakto. I think that's her difference, Ate Melay. Siya na yung Auntie Melay. Kasi, di ba, growing up, siya, strict yung parents. Me naman, I didn't experience that before when I was young. So, karon, I want her to experience everything na pod. So, na-balance ba? Oo, tama. Na-balance. Gikuan gid mo ganang partner gid mo sa Ginoo ba Yeah. para na-balance nga si Zoe nga mo dako gid siyang tarong nga Yeah. bata. In fairness naman no. Pero ikaw Daniel, ang pinaka na-amaze ko sa imo ba bilang siyempre imong asawa si Sofia. Ginapasagdaan gyapon nimo siya nga magtrabaho siya. Yeah, of course. Yeah. I mean, mo man gid yung path, no? Pagbata, she keeps on, sige siya ngon ako na mo ni pagbata na ako, 3-4 years old, model walk siya. Or, pag age ni Zoe, nisugod na siya modeling. Of course, yan ang passion ni kana may ganahan ako. So of course, I won't stop her. Siya, ganahan na niya eh. But ako po, ni-appreciate po ko niya kaya the past maybe 1 or 2 years, naghimo gid siya time para nako ug para ni Zoe. Oh, that's very So, true. pila ka importante gid. Happy po ko for her kaya I think napod siya work. I think nisugod na siya work. Ako siya ganyan, go work. Ako na bahala ni Zoe. Oh. So, para ma-pursue po niya yung dreams sa yung acting And it's a very kuan kay nganuman gipagtagpo ba imo sa Ginoo nga individual but then again gipili gyapon nimo pwede man ka nga kay kita mga babae mo ad mo submit ra man ta di ba pero gipili gyapon ni kuan nga tagaan kag kanang your time nga very good talaga yan siya Daniel kay Sacrifice talaga. Love talaga. love is sacrifice talaga. Nakita ginamo din sa inyong pasige palo-palo sa inyo gani secret lang ni nga hindi sila mag-asawa no kuan gid sila ba kanang tarong sila ba and how about kanang dili wala ka nagakuan sa iya nga kanang kinsa ba iyang partner wala ka naga-limit sa iya kung unsa iyang mga roles ana ba kanang okay kay sa imo ha para nako, okay na ako. Okay? It's work. Diba? Mo na yung trabaho. So, I don't wanna kanang, di ko na, basta work pa niya, di ko na siya yung nauna-un for me. So, para work niya. Wala. Yan ang work, yan ang trabaho. So, di na ko ganahan involved. But ako man, mupili man ko. Because I don't want Zoe to watch something, yes you know, like, kanabang, kanang murag dili niya murag di niya masabtan nga Yeah. mom why you do that ma-hurt. kasi nga boss mo rin now ni Zoe no sa mo anak so Yeah, very good pilion ko. pilion good Yeah. dili na para sa imo kundi para na kay Kana, Zoe. yeah. Oo. And how about kay gusto mo na ko ni i-question yun nga kanang kung unsa ka proud Daniel kay Sofia every time kanang naagid siya sa imo pag nakay mga race muuban siya pag naa kay mga kita gina ko kay Billy ka mag-post niya kana naa po kay I'm kakong bana magud gusto niya magsige pag-uuban sa iyo. Husband is like that no? Bakit gusto niya ng ganyan? Support. Good support. So gusto na ko mapangutan na mismo gikan sa imo ha kung unsa imong feeling pag every time nga nakay kuan ubanan ka ni Sofia na akay mga camping knowing Sofia nga very kuan ba na siya social so magning kamog gyapon sa kana mag-ana dito sa mga sapa muuban sa imo ha usa mo Pero of ma-feel course, makita ni mo social media yung nana Sofia. Pero, unsa ni kayo Sofia? Mer game kayo ba? Unsa ganahan niya? Bisa mag-camping mi dito or bisa mag-tinailor mi dito kaya na niya. Pero of course, mahimo siya time para nako. Appreciate kaya na ako, di ba? Of course, busy po kaya ni siya. Of course, napod siya ni trabaho. Pero sa ako siya gingnan, 1 week before na, sige, mag-camping ta next Friday. Yun na block off para makapag-camping. So, Time. appreciate the time. Yes. How about you, Sophia? Unsa man nimo pag-appreciate si Daniel na kanang siyempre
dili magud kabulo ba gud nga gikan gud sila sa kanang pamilya ba nga kanang pamilya nga mga rich gud sila ba nga pagkapamilya, but then again mga yano nga tao kan ibig sabihin sa yano very down to Humble, earth, yeah. very humble. Kay I'm sure di ka magdugay kung dili humble. Kabalo ko. So Yeah. kung saan mo pag-appreciate siya og pati iyang family. Just really thankful ba? Thankful man ko kasi they're very understanding. Kanang, we have a different race, but they, kanang put effort to understand me and different, lahi man akong gay race, akong family. So, he's always there in the family. It's different. Parang awakening ba? Spiritual awakening na, hey, you're accepted. Di ba, wag kayo maluoy. You're fine. Parang ganyan. Oh, Yeah. the best. Tsaka sobrang proud kita ko pa na maka-istorya niya ng Bisaya si Sophia ba? Uy! I have accent, gamay. Oh! diba? But then, yes, Ibono ko yun. And that's ko, and very cute. Sobrang, Yeah. oh. And that's because of ang iyang pagigugma sa imuha. Because willing good ka ayos siya. Pero ang nagkatagalog na po ka. Oh, marunong na. Ah! Kasi yung last time tayo nagkita, di ba? Parang medyo... Sa hindi magandang pa- buhay. Yeah. Kaya din 4 years ago. Parang mga 5 years 4 or ago. 5 years ago. First ago. interview na akin. Oh, first sa akin interview. to. Oo. Yeah, so Yan nga. karon second interview na to ni. So With you, siya lang, yeah. Yeah, Nagpa-interview lang siya with you. Uy, salamat ka. Well, Gipaningot ko, uy, kay di kay makita mo gud. Pag kani mo gud nga mga Bisaya, ma-amaze ka ba kay naman gwapo kay nga mga Bisaya. Kasi Lahat, tanan. Even you. Gwapa man ka. Gwapa, ikaw pa gwapa pud kayo. Dili, di ba sa mga kabisayaan nga nagapaminaw diri pag naay mo Bisaya nga ngani ka mistiso, makaingon man jud ko, makanganga man jud ka di ba? Bisaya man nga gwapo man ani. Kay usay mo gud ako mga Bisaya, magigagaw na ko, mangani mo nga na. Pero pag ingani mo istorya, mao nang ma-amaze jud mi nga kanang si Daniel, tapos nahawa na pigog kaniya sa pagkabisaya. So, pero si Zoe ba, nakabalo na ba mo Bisaya? Fluent kaayo siya sa Bisdak, Bisaya. bisdak Bisdak kaayo kaayo. siya. As in? Bisdak Wala, kayo hindi siya. pa ako mga Bisdak anak kayo. eh. Sana sinama ko siya na. Next time dado na mo to per bislak gid kayo siya. Sa Bisaya, gud ay mo sa Yeah. Cebu, di ay gina-istorya siya Bisaya sa mga tao. Kabalo dito. niya. Dili man gud ang mga maid sa bahay, driver tanan, Bisaya tanan. So I was laging na make sure pag namoy Zoe, Bisaya mo. So, mo ginahan ako para at least pag dako niya kibaw siyang Bisaya pa. Kabul sa mga Bisaya, Tagalog, English. English, o Espanyol. Gamay. Espanyol, may inyong pamilya kaya itong... Spanish family pwede ko kibaw mo istorya Spanish. Mga basic ra kayo. So, So, mo na to, nahitabo, no, ingana na, nagkuha na mo. So, unsa man inyong plap, I'm very Oh my sorry God. kung ipangutanan ako niya, kay, actually, Okay ra. dili good ni angay ipangutana. Okay ra. Kay Okay di ba ra. daghang maggabas anik pag ipangutana na pag atay mga auntie na abot hoy. Ako sa pa man yun na kuanan inyong di ba bash murag for me it's bash eh pero balak na ba daw ninyong sundan si kuan? Si Joey? Gisundan si Zoe, sundan lang no. Sundan naglakaw ba? For me, kanabang to raise her and to kanang balance everything. Murag hirap paghihapon. We have to daghan pang kaon bigas, you know? So, Tama let's ka. see. Let's not, yeah. Dili basta-basta dili ikaw. easy. Of course, karon na trabaho na pud siya. Focus sa work and ako I'm doing my own small business and everything. It's difficult. So karon ako siya gina na we have Zoe there at a super young age, di ba? So karon focus lang yun ni Zoe. I mean, just focus on Zoe and then if ever in the future, di ba? Before, You never know. masakitan pa ako na, wala, di pa siya ready mo have another one. But now, like, I realize, no, it's not Yeah. about, kanang right timing ba? Mature na ta. Yeah. Ay nga na po ko sa una. Pag mano ko nga, uy, ka nang sundan, anak, mano po ko sa Jason. Dili pa. Anak ko na lang. Hindi siya. So, ibig sabihin, ina ko niya na. Pero, dili na yung ato. Because ang mga men kasi is yung responsibility na hadlok sila nga kanang magkasakit pa lang, di ba? Mahilantan pa lang, isa na lang ganito, murang mabuang na ka. Madungagan pa si Jason, magud pa. Sa, ano ka ba? Paka-immature mo. Isa pa lang, dalawa pa nga, kapag may ubo ang isa, mahawa talaga. Hindi pwedeng hindi mahawa kasi ang isa eh. So, makaingon jud si Jason nga, pagdating na pag-abot na lang sa kay it's naamagud na sa ilaha Yeah. ang susi Yeah. Yeah. nasa tuwang kandado. Dili ang actually sa among doon ni Jason ang nagaplano gud sa mo si Jason gud. Jason. Ginastorya niya sa ko if are you ready? It's muffin time. So, because sila lang magud nakabalo kung when is the right time. But then again kita kay mga immature beta. Yeah. Sige, go lang ng go. Ganyan. Kay nahadlok magud si Jason kasi tung second pregnancy nako asa na tawag na placenta previa. So ang magdelikado ang inahan. Oh, That's so not safe.
not safe talaga. So nahadlok siya this third time kung unsa may kuan basig madelikado ko. Pero they're super adorable. Intelligent sila man kaayo. So, di ba? Sobrang kiat-kiat niya, kiat-kiat kaayo oy. Very talented pa jud. I always watch them. Oo nga, they're so cute. Even your youngest, di ba? Yung may bago kayong sayaw. Sa ito bago. Like, ex mo, on to the next. Masaya, good Cute job. kayo. Kiat lagi kaayo, malagot lagi ko sa iyang mga kuan. Pero kani, how about ang inyong mga husband and wifey time? Kay kami, kunwari, example na ako kami ni kuan ni Jason. Amo gid nang ginak masuko na pudo ko abo kay ganon nagtubag-tubag na pudo diri. Ikaw gisarabi mo na lahat do sa TV. Hindi, example lang naman. Kunwari usay ka nang sa eskwelahan ng mga bata. Ano God? Di naman yun, literal itubagon ninyo, but you make time naman for that kind of. Uy, sorry. Gamit tawa. Sorry. Gamit tawa. Ganun mo to. Tawa talaga. May ganyan tanong. Oh my God. I'm red. I what? You should be answering that. Of course, ikaw na. I'm sure there's a time talaga for that because I think it's important also to make time for each other. Kasi pag wala, baka like, oh, yeah. wala na ang relationship. Yeah. Ay, dili man dira ang focus, but then again, isa sa mga spices man gud sa relationship nga siyempre ka nang, di ba, usay pag ka nang grabe kayong away na mo ni ka. Pagkatapos diretso na tayo. Kaya na mao mo diretso na ta karon sa ato ang dakong problema. Okay, naanagod gigunita na gud sa ato ang couple ang ilahang mga placards. So natin mga placards diri ang nakabutang sa placards, pag sure oy og sure kaayo. Karon maghatag og mga situation. Tas paghatag ako situation, mamili lang mong duha kung sure oy, ibig sabihin agree mo. Okay. Pero pag dili mo agree, pag sure oy. Okay. Tapos Okay, pwede mo game, ma-explain. Game tayo. Okay. So first nga situation goes this way. Okay. Favorite ni Zoe si Mami. Uy. Wait. Gana lang ni Sophia ba? Wait. Sure kaayo. Nga naman, sir, si Mami gid yang kalaro niya pero may kadula makeup diya siya no. Yeah, makeup siya kayo. Ganahan siya. Idol man niya ko, like that. Parang Idol. she looks, yeah. Idol ka ni Zoe si Sofia. Of course, nakita siya every morning, di ba? Makeup. Kanang skincare lipstick, gamay, skincare. kana. So at a very young age, nakita po niya of course, Yeah. Sofia. So karon 5 years old na siya. Nanay Kiat, Merg, kiat pa. Sofia, nanay Merg makeup table dito sa balay. Suday na Sofia. Suday na Zoe. Makeup dito, quiet. Kaya di man siya ganahan na makita ko. Merg magulang si Zoe ba? Karon, sporty man So- siya. So, liwat sa ama. Yeah, So both, sporty po siya. Pero maarte. Ginapot siya maarte po. Yeah. Na siya both no, both ways ng mother or father. Okay, kaduha. Mas nagmana si Zoe kay Daddy. Mas nagmana si Zoe kay Yeah. Daddy. Why? Sure I ba? think, yeah. Sure kaayo ang nawong no. Yeah, everything. Sanan. It's very daddy no. Yeah, daddy kaayo. Very sweet also. Clingy man sila kaayo duha. Yeah. Daddy's girls siya. Pero tinuod ba gyud daw nang ginaingon nila pag kay ako ang kamagwangan, nagmana sa akong bana. Kanawong sa akong bana, ingon sila mas Jason og no. So in love daw ka itaton pagbuntis nato sa ilaha. Tinuod ba na? Sure kayo. Ako sa inyo, oy. Gabi na kayo. Na-miss na ko akong papang. Okay. Katuloy. Mas lambing si Daniel kaysa kay Sofia. Mas lambing. Yung malambing. Mas lambing si Daniel kaysa kay Sofia. Sure. Yeah. Sure kaayo because birmin ako makita sa inyong mga video kay si Daniel kay mo. Dahil last kiss, di ba? Oo. Nya si Sofia kay good po kay Sofia. Oy. Kay very good. And I'm learning how to express myself because before mahadlok man ko, kanang ang wall ko dako taas kayo. But now with Daniel, mo learn man ko how to express pa. Yeah. I'm so happy with this kind of. Kasi ikaw pat, idol gyud na ako ilang couple ba. Okay, ikaw pat, lami magluto si Sofia. Lami magluto si Sofia. You think? So what food is this? May maluto, Sofia.
mga pasta, mga shrimp, mga ano. Yeah, mga pasta, niya mga Filipino food, mga sinigang, shrimp sinigang, siya lutog shrimp sinigang. Unya, breakfast, yung mga breakfast food, ganahan po siya, di ba? Oh, Ang akong love language, maluto man ko. Kasi ganahan siya mukaon. Yeah. I love it. Sana ipakita po ni mo yung mga pagluto-luto ni mo, Sophia. Biki, ba si kwaon ka sa mga endorsement nga mga luto-luto ba? Majahi man ko. Kasi diba, daghan bashers na, oh, you're doing it wrong. You know what I mean? Like, gamay sensitive. No, walang wrong sa pagluluto. It's in your own. Basta pag taste mo, ana, lami na siya. Ayaw pag-kuna sa ila ka. No. Dili man na, paglunod yung mo, usa di paglunod, ha? Di paglunod. Sa kuan, sibuyas. Dapat, kung ano pagluto ni mo, ana. Basta pag tinaw ni mo na, lami na, okay na That's siya. a good idea. Start man ko. Because, Vlog. Conscious kayo po siya. because we love it to watch ba yan? Sigok tanong sa imo, mga makeup, ako pero may makeup siya, mga beauty kuan. Yeah. Okay, next is, dili kabalo sa gawaing bahay si Daniel. Di daw kabalo sa gawaing bahay si Daniel. Pag sure, oy. So that's not true. No, that's not true. Kasi may nagbutang ka din ng question. That's not true because si Daniel is very hands-on sa balay. Everything. Like, he's very organized. Kinang mulaba. When I was pregnant, mulaba siya. Everything. Muluto siya, mulinis, Tinudluan mo sa inyong mama. Grabe. Yeah, of course, di ba? Kasi karon mga tao man good, una-una sila, they keep on thinking family name or anything. Yes, of pag course. nato do, di daw kabalo mo laban, ano. I'm so, but like, shocked. It's dili dato, dili man namin dato. Pero ang Ang akong ni Daniel. Ilinis pa kasabot yung lang, banyo. Kanang toilet. Yung Thank you giano. pa, Olimpia. Yeah. Di man good ko arte. Yeah. Kita na ko pito sa inyong mga videos. Di ko arte. So of course, pagbata na ako, we're taught to kanang limpyo bitaw. Of course, be arranged. Tapos iyang kablo kay mga sina kay mga simple lang. Pero kuan kaayo ba? Big time kay mga pagsuot niya, big time kayo pero mga kita kay grabe mga sidlak-sidlak murag lang mo. Okay, next na. Ang babae dapat ang mag-alaga sa bata, ang babae lang dapat ang magbantay ang mag-alaga sa bata. Pag sure oy, why? Because pwede magbantay ang ato mga bana po, di ba? That's very true, di ba? Kailangan din sila because kailangan ng bata to like have that feeling na I have my parents. Na Yes. tabangan silang duha. Gi-care, magtinabangay sila, gi-care po dyan si ang papa. Gi-care, yeah, kanang- Which is, we have that now na, no? Yeah. This ganang generation nga ni, ang lalaki mo tabang na sa babae, o ang babae pa mo tabang na po sa lalaki. Kay, sa unang generation, dapat babae lang daw magbantay sa bata na buang. Sige, go. Next na. Okay, unsa man ni? Lalaki lang dapat ang mag-provide sa pamilya. Lalaki lang dapat. No. That's very good. That's very good. Oh, at least open na kayo both. Lalo na sa lalaki, lalo na kay Daniel. You are open to that. Yeah, of course. Ako ang laki diri. So of course, I'm on top of it. Of course, support na ko sila as much as I can. But of course, Sophia's there naman to also support. So why not, diba? Mahelp na ako. Para like, kasi Zoe will feel that ba? No, sensitive. So, Pag sure, oy, totoo talaga na both na lalaki and babae ang maka-provide sa Yeah. pamilya. Because kung sino man ang may opportunity na for this season, Yeah. pwede. Go, for sure. Hindi kita pwede ma-stagnant. And teamwork, yes. And muna kita nga exactly. teamwork, 'di ba? Very Teamwork. good. Okay, next naman is nalabhan na sa akong partner ang ako ang panty. Oh my God. Underwear, akong brief. Nalabhan na sa akong partner ang akong underwear. I think, Sure ka, ayaw kay katara buntis ka. Jahe kayo. Yeah, he did. itong pagbuntis siya sa Australia. Yeah. Oh, that's very sweet, no? Sweet, sakto na. Because we need kuan talaga, we need normal Support. delivery ka, no? Normal ate. Walay anesthesia, walay anything. Uy, grabe, No mga epidural, Sophia, uy. wala. Wala, zero jud. Kaluy pa nimo pero no kaya nimo no, very strong girl jud ka. So, I'm very sweet gyud na sa kay kailangan gyud sa tumana kay katong paggawa sa bata gihimo na tutong best karon sila na pud sa amubantay Yeah, sa mabantay. Yeah. Next is favorite na ako ikis ang liog sa akong partner. Favorite na ako ikis ang liog sa akong partner. Dili. I think it's me. Yeah, I love the smell. Oh, nagdara mo ko sa gawa sa babango no. No, but like, kahit wala siya pabango, I like the smell of his neck. It's weird. Ako din, asawa ko din. No? Na-siya ka ng smell na you can't explain ba? Na, yung smell nila, parang pag mamayari mo yung smell Kana, nila. yeah, Parang, there's something this is there. my smell. Yeah, Parang gusto ko pero yung pag sabi mo ng smell, mas bagay sa imo ha, Sophia. Sa ako, kaya bagay sa sa imo kay murag humot, ako kay murag bahot ng pag-smell. Dili, ako po sa kumbana, iliog pero akong gusto. Lahi, yeah. Ano man yung mga ano. Iba talaga. Even kanong when I was pregnant, I love the smell. It's weird. Yeah.
Humot gyud mga. Humot. Ikaw po But sure ako. kay smell po ni. Ay, Dili man sa liog, ganaman ko lips. wow! Grabe pagka-sweet po yung tao ni Daniel. Malagot ko, uy. Ako lagi kisa, likod lagi si Jason. Sa likod din siya mukis. Okay, next naman. Mas kiat ko kaysa asa ko ang partner. Mas kiat ko. Mas, yung, mas kanang, ano yan? Yung parang, mas extroverted ka. Parang ganun ba? I think me, ako. Mas kiat ka sa imong partner, okay? Yeah. Mushay man siya. Ulaw man kay ko. Yeah. Yeah, I'm super shy. Kani nga nani ron, ulaw man gani ko. Pero napagtago, thank you for kwan kay. Bisag ulaw siya, giyagya pong gipaningkamutan. Nakatatlong banyo pa siya. Ay, sorry. Nakatatlong banyo pa siya. Hindi niya alam, love, okay ba later or something. Pero makalingaw, kaya at least karon maka-story na ko. Sa una di ko maka-story na mic at tubakan ako. If na mga cameras makaulaw, di ko anad. Pero at least karon okay na gamay. Komportable man siya sa imo kaayo. Di ba, salamat kay Daniel, salamat kay Sophia sa inyong kwan ba kay kami ang maulaw biya sa inyo ha kay Walay kitagaan ulaw. mi. Walay ulaw. Ako po kay kanang ako ang mas kiat sa obvious man po. Okay, tira na ta. Mas intense mag-love ang babae kaysa lalaki. Unsa mo ba to mo ana? I think. Mas intense mag-love ang babae kaysa lalaki. Yes, very true. Kay sige do explain do imong sides. Sophia. After siguro I give birth, kanang love ko mo doble pa na. Yeah, because I feel like, kabalo mo na nimo how to love a child. So, you know how to love your partner more, I think. Nga ano man na, naka-feel pa ba ka sa kapara sa kuha nga pag i-inlove nila imong anak, pag i-care nila imong anak, kunwari, suko ko kay Jason, niya, pag iyang pakauno yung anak, iyang listunan, iyang sudlayan, Oo. ano man na. True, kaayo, yeah. Mo doble mo, triple yun. Triple kaayo. Kasi, importante, babae pa yung anak mo, di ba? So, you'll see how he loves the daughter. It means, pareha na mo love sa imo. Right? Right? Sakto. I did it. Sakto. Ano pinakalas na lang. Ang lalaki dili komportable magawas og emosyon sa usa ka relasyon. Ang lalaki dili kaayo komportable mogawas og emosyon sa usa ka relasyon. Ang lalaki ba dili ba Not so comfortable. In Sa- public, I think. I don't know. Depende in the situation. Oo. Pero sa one-on-one ang lalaki bi ang nagagstorya. Di ba? Yeah, that's true. Kasi ako gani ma-out of words ako kay Jason. Huh? Pero naman ito. Kaysa kunwari one-on-one yung talagang seryoso na ng usapan, ang lalaki gyud ang akong tubag ana pag sure oy. Kaya ang mga lalaki grabe kaayo sila mo check mo advice, mo explain. Ingana pud ba sa inyo ha? Yeah. Most of the time, tahimik man siya. Pero like, when it comes to kanang serious, mo storya siya. Yeah. Unya siya na pud story tanan no. Yeah. Nya kita maminaw na lang Sakto, tanong. minaw na lang siya. That's very true. Okay, naa pud good sila point. Pero gamay lang the words, pero na-point ba? Nya makana ka wala. Pero sa amuha, like, us, women, we talk a lot. Oo. Pero like, musabok sila. But when they talk, na-point. Nya ato usay atong istorya, ginapauna tag istorya. Yeah. Nya sila na ng istorya lang murag sila na lagi tama. Yeah. Kita na mali no usay. Nagiingan pero in fairness naman because syempre kasinabtanay man. Yeah. Na magud ang kanang give and take sa usap Correct. usapan. Give and take. Oo. O karon salamat kaayo kay napagtagumpayan sa ato ang couple ang ato ang dakong problema. So karon inyong relasyon kay maayo na magyud ang inyong relasyon in Jesus name. Thank you Lord kay si Lord po ang isa sa mga center sa inyong Amen. Praise relationship. God. Yeah. Pero mutuo pa ba mo nga kanang, 'di ba ang mga millennials sa una, ang mga parents sa una kay kumodisiplina sila kay mamunal gyud mga ana. I experienced that. Oo, kita ako giwa grabing bunal sa ko ano. Pero kamo nga pagka-parents ninyo karon. Unsa man mo mamunal ba mo or dili mo soft inyong pagkakuan? So, Inyong pag-treat sa inyong anak. Parang ako, there's other ways to show na you don't need to hurt. Hindi kilala na yung igon ba? Diba? But of course, kita pag suko na to, of course, diba? Unsaw man nato yung bataan eh. Okay? Di ko ginanapod ako igon kay, di ba, maluit ba? But of course, dili sa bunal, or it's dili pud may na siya ta bunal or ma-hurts like basta ma-traumatize bitaw. So of course, other is tayo nagtarong. No. O sa nagtarong communication na man. Example, Zoe, ayaw na buhata ha. Kani mo yung sakto buhatan. So motor pa Zoe.
So, She knows how to listen. Maayo po. maing bata. Super proud yun ko niya. Because maayo pud mga parents nga nagmatuto sa iyaha. Nagsulay mi. Susulay rin mi. Susulay mi. O sa inyong pangandoy para kay Zoe. What's pangandoy? Pangandoy is dream. A dream. O sa inyong pangandoy para kay Zoe. My dream for her is just to be kanabang kind, generous. I don't really care what she wants. Like I do, of course, but unsay yang gipili yang dreams, but as long as she's kind and makatao ba, humble, and I think that will bring her a long way. Yeah. That's the mother. Mother talaga. Correct. Of course, para na ako, dream para niya, no? I mean, I just want, para na ako, same as Sophia. Be kind, be humble, have respect. Kana man yun importante para na ako. Yeah. If you have these three things, I mean, you'll get along. I mean, mas madako yun ka sa person. Grabe no, mature na gud ta mag-isip no, nga as a parents no. Kay Yeah. sa una tong bata ta, ang abi no to sa pangandoy kinahanglan gyud maging nurse ka, maging doktor, maging anak jud ka. Karon nga naging inahan ta ug amahan ta. Iba na gyud to pangandoy kay na-experience magud nato. Yeah. Na-experience nato ang kanang kalisod, ang kuan na ay kwarta ug walay kwarta, na-experience nato na eh. So karon nga kanang sa tong anak na kabulot ako sa mga kinahanglan niya para mulambo siya o mas malipay siya. Yeah. Mautong kindness, humble, Kana. respect. The best kayo ang parents nato na nag-uban ni kayo. How about pangandoy ninyo sa usag-usa? Naana ba mo'y pangandoy sa usag-usa? Kaya ako pangandoy kay Papang is siguro ko pangandoy kay Papang kuan gud siya kanang malong last kanang madugay pa yung kinabuhi niya. Kay siyempre Long gusto life. ang pangarap magud niya makita pa yung mga anak o makita pa niya ang mga apo siyang mga anak. So mo na akong long life nga mag-uban pa mi hangtod sa hangtod anak gud. Mo na ako pangandoy sa iya. Ha. Nothing more, nothing less, nothing worldly. Mo na akong pangandoy sa kumbana. Simple ra kaayo. Simple na kayo Yeah. pero very lisod na ako. Kana. Siyempre ang ginuulo yung makabuluan. Yeah, na, diba? exactly. Pero ikaw, kamo, si pangandoy ninyo sa usag-usag. Aside from that, siguro like I hope he will kanang reach young dreams for his own. Kasi diba, he was also he's a father at a very early age. So, yun ang dream ko sa kanya. Ikaw din. Para na ako, ganahan ko na siya na. So, siya, Sophia, ikaw na, di ko ganahan mo, you know what I mean? Ikaw, Sophia, don't change. So, just be you. Mga ako siya ging na, you know what I mean? Namiti ka, yung anak ka, yung anak ka. I will change. So, Sana all way. Yeah, Bras, pag siya nagwapo-gwapa. Makalagot kayo ba? Pero, akong last nga pangunta na, do you believe ba yun? Kanang yatag yun mo sa usag-usag. Do you believe nga, swerte ka ayaw ko kay na si Sofia, swerte kay ko kay na si Daniel. Do you believe in that? Ayaw dyan mahilak diri. Uy. mas magilak na ba din? ayaw gilak. Yeah, I think so. Cause the fact that kanang stay siya with us, I think I'm already lucky with that. Kana bang love and support niya. Murag, kana bang dako yung love for us. That's already it. Kana, yeah. Ikaw din. ang ang lalim. Lalong kay kon ba? Lalong kay ka ng hinga ba? Yeah, of course. Super happy, super blessed na siya ang napili na. Actually, siya ang pinaka-first girlfriend ako. So, of course, happy ko na siya na. And of course, sige man yun na unahon niya pagbuntis siya ba na basin Daniel, basin ibilin ko Daniel or basin mo gawas Daniel. Wag yun na ni gawas akong una-una. Kaya di ko na kaya. So, katong nibuntis siya, naragid ko. Until now, naragyapon ko. For the future, naragyapon ko. Diba? That's Ang very okay. sweet. Thank you, Lord, for that. Bara na magkakakong yung inahan. Thank you kaayo sa inyong Thank you pag-open kaayo. sa amua din sa kuan on one. Thank you for your relationship and thank you sa Zoe kaayo. kada kag na-inspire in town kay Zoe, little cutie. Thank Uy, you. masarap talaga niyang makasama unta diri aba. No? But then again, naata karon na pod sa ato ang kuan nga kuan ni Sends. Okay, ang atong pangutana, tubagon nila atong pangutana nga, unsa, para sa ating mga kuanisens,
nga in love, unsay secret ingredient aron mahimong spicy and exciting ang inyong relasyon. Ug karon gitubag ni sila pamaagi sa kuan ni sends. Nag-send sila og kanang katubagan ug karon mao ni siya ang tubag sa atong isa ka kuan ni sends nga si Twinks Manyo. Oh my God. Twinks Manyon. Hello, Twinks How Manyon. are you? Hello. Ako ang kuan is mag-compromise tapos daily walaon ang sweet words every day. Ayun siya. Tapos hug and kiss ra jud every day. 5 years na mi sa kong bana nga si Mark og nisunod siya sa ako diri sa Finland. Oh, wow. Oh, sweet. Og pa-shout out ko sa inyo ha Daniel og Sofia diri sa Finland. Hello, how are you Hello. guys? Twinks Finland? Manyo. Finland. Twinks Nice. Manyo. Thanks, Manyo. Hello, what's up? Yan. So unsa pod ang inyong ma-advise duha para sa mga siyempre ila kay murag hinog-hinog pa pod ilang relasyon 5 years, 5 yeah. years. Unsa imong ma-advise pa sila para kuan gyapon ang mga spice gyapon sa ilang relasyon alang gyapon. Like, wagi boring, like that? Oo. I think it's important ka na bang date ba? Date, oh. plan something together, and then importante ang good morning, greet morning, Oh, every morning. I love you. Why phone, like, yeah, morning. Love you, Yes. good morning, like that. A very little thing lang na siya pero big thing yun na siya sa thing. relasyon. Sakto. Yeah. Especially ka mga date na mo. So, once in a week, maybe once a week. Yeah. How siya in love? Let's go on a date. Mag-dinner me. Oo Mag nga. lunch Nag-post ka, this is my beautiful day. Ah, last of course, time. the last. Oo. Last time, beautiful date. Yeah. And that's a very big thing talaga for us, no? Kaya means, usay ka na nagkadugay ang relasyon, magkaingon ta ka nang di naman na importante. Oy, pero dili importante gud Yeah, siya. very important. very Ang important. time ba? Ang time. Ug ang kanang sweet words nga imong ihatag sa usag-usag. Ay, okay. O karon na nata karon sa tong ultimate yaw-yaw. Ang kaning ultimate yaw-yaw, mao ni siya ang kanang mga yaw-yaw sa to mga parents sa una nga sa mga kana pero natay makatunan. So karon akong ultimate yaw-yaw sa inyong relationship is alam niyo sa inyong relationship, you take time. But then you learned a lot. And ang akong na-learn sa inyo na gusto na ko magayahon na mo ni Jason ang inyong maturity sa inyong relationship. Even though nga dagag mga kanang pagsulay, daghan og mga gaapil-apil o dagag mga kanang gusto mo enter sa relasyon, but then again gipili ninyo nga maminaw sa usag-usa, dili maminaw sa ilaha. So ang pagiging strong ninyong duha, ilabi na kay Sofia nga very strong kay very hard magud sa part ni Sofia because pag naamag ka sa showbiz Daniel lisod kaayo gyud ang mga tao i-adjust lisod kay sila but then again ang pagiging strong nimo Sofia is what I adore most talaga kay nganuman kita gyud nako kung unsa ka naging strong sukad ganing gawa si Zoe keep it up lang gyud. And please know na daghan mi naga-secret lang na naga-kuan sa imuha. Di ba? Daghan mi nga naga-adore sa imuhaan. Ayaw pag, ano kaya makihilak mo ko sa imuha. Maghilak-hilak na Ayaw pag lose og hope because we are rooting for your strongness. Okay? Andito lang kami para sa iyo. Hindi na, ako talaga, sobra kasi akong happy sa kanya. Sobra ko kalipay sa iyahang naabot karon siyang kinabuhi. Yeah. Og unsa sa ka-happy siyang life karon. Because kabalo ko kung unsa iyang giagian. And we're very happy for you, Sophia. And sa inyong duha. Thank you, guys. Salamat Thank you, kayo. thank you. Salamat. Ayaw nila ko pa sa iyak mo. Pero, kamo, sa inyong na ultimate yaw-yaw sa inyong relationship to ha, na ma-realize nimo usahay, siguro sa imong mga life na makaingon ka nga, grabe mi ni ko grabe mi ni sorry. This is tears of joy, okay? Yes. Tears of joy kayo na. Kana makaingon ka ba nga, grabe mi ni Daniel, no? Kasi ako nako ingan nga part time sa mong season ni Jason nga masakay limig sakenan tapos holding hands bing grabe na day among naagian ni Jason layo na pero layo pa gihapon. Pero I mean nakaya na mo. O sa inyo ang na-learn na ultimate yaw sa usag-usa. What's your biggest lesson, Kuya? Ako ang na biggest lesson ako kay Jason is always good nako ning ginakuan sa iya. Siya ang motuo ko sa iya because nganuman gi-partner gud mi sa Ginoo kay nganuman different gud mi. Siya is very introvert, ako is very extrovert. But then again nag-adjust siya sa kuan, nag-adjust pug ko sa iya. And mo nang motuo ko sa iya kay kung unsa ato akong kakulangan, siya ang gapuno.
kung unsa pod ang iyahang kakulangan, ako pod ang gapuno mo nang karon imbis na extrovert siya, ay introvert siya, murag nahinahinin na siya kay extrovert. Kay murag ka nang gihatag mi sa Ginoo sa usag-usaba. I think we're the same. Like, Yes, naman. Yeah, I mean, we're of course, nakita ni mo social media and everything, diba? Perfect couple. Actually, we're not perfect. No one's perfect, diba? So, of course, na yung mga gagmay na situations, na mga misunderstandings. Pero, of course, kailangan naman na yung mga adjust. Dili po siya na pwede siya yung ana or dili ko ma-adjust. Of course, always meet halfway. So, mag-adjust pod ko, adjust pod ka, and then, this is us. Ako pa naman, I'm very confrontational. And kana siya, di siya mo express yung words and feelings. Kana bang mujay man siya. Like, it's very secretive. But like for me, I want communication. So, mo adjust siya. But my biggest lesson is, he's also patient with me. If I'm patient kana sa kanya, he's also very, very patient. Kasi parang, kabaluman ko iyang mga experience, iyang kanang, lahi man good. But we're still here together man. You know, like, he didn't leave. He didn't, like, he's always understanding. And sometimes na may parang, ano bang, dili pag sinabtanay. yeah, but there, we choose each other every day. Kana bang best lesson ko? Yeah. And mo na ang ma-impart niyo sa inyong anak Yeah. na maging mature po siya. Yeah. And yeah, how about sa iyo, Daniel? Ang biggest lesson nga natunan nimo kay Sofia? Biggest lesson is, para na ako, just be you. You know? More yun na. Kaya ako man good, super ulawon ko. Yeah, I'm super shy person. Ako di ko kaya ito istorya. Kanina sa usahay, sige nang pala, Daniel, ayun na. Sige, istorya. Ako lang, I prefer to be just quiet. Less talk, less mistake. Para na ako. So, akong biggest na learning niya is to speak. Yeah. If na kay problema or anything, you just let out and talk talaga. Because keeping it to yourself won't do anything, di ba? So, of course, if na ako hindi ganahan niya, or siya ay ganahan para na ako, we just talk it out. Talk it out, and then later, we... Nabula na si Sofia! talk it out. Tapos later, iba yung talking. It's normal. Okay, palakpakan naman nato ato ang power. Ato ang power couple. Pinaka-last na pinaka-favorite ninyo nga Bisaya nga word. Kaya ako favorite Bisaya word is kuan. How about kayo? Kung sa inyong favorite Bisaya word? Ako pod palihog. Palihog. Is a very respectful word. Unang word ko na learn from him is palihog. Because, para ako man good, like, proper pagsalamat or proper respect is very, very important to me. So, even akong gitulo ni Zoe, kanang pagsalamat or palihog all the time. If na kay ignoran, just say thank you and say please. Because for me, kana ang pinaka, very, very important. And sa Bisaya, magdula mo gud po at upo. Mo naman misinterpreta mo nang Para na ako, palihog yes, is very yes. important. Especially para na ako, kunit ako sa Cebu, di ba? I mean, I grew up there until I was 15 years old. So wala ko, pag-abot ako dre, I was like, po, upo. It's very different for me. Pero, para na ako dito sa Cebu, kana ang po, upo na. Yes, ang palihog. Ay, palihog! Og palihog dawatan ni! Ang amo ang gamay nga. Salamat, thank you. Pasaylo ang intawon mi ninyo kana rin intawon ang makaya. Photo na niya. Ay, intawon na suotan. Panghadlok nag-iro mga iro o mga ilaga. Nice. Ay, baliktad pala kayo. Sorry pala. White pala kay kuan pala kay maliit ang kay. Okay, I'll get this. Ay! Ayan. How small? Ay, sorry. Cropped up. Nag-crop top na si kay Morgie Zoe ba ni si Daniel. Ayan, palakpakan na to atong power couple. Daniel and Sofia! Daniel Miranda and Sofia Andres. O karon na ba mo gusto nga Para magbaboxing. Thank you. How about sa Zoe? Pwede niyo i-promote ang Zoe. Oh, yeah, love, please. Go. At saka yung restaurant niyo. Oh, yeah. Nagito ko din yung Ay, asa thank man to you. sa Bacolod ba to? Sige. Dumaguete. Dumaguete. Go, Yeah. please. Go, love. So, nag-invite mi ninyo, mag-open niya may restaurant sa Dumaguete. Zoe Scoops. Nami Zoe Scoops 1, ice cream branch. And mag-open. Maybe, hopefully this year, makapag-open ko mga 3 more branches. We'll invite you, please. Please, Yes. I will gonna go. Please lang. Just invite We'll invite niya ko ninyo. Nakato na kag Dumaguete? Wala to ko katong Oh, we'll tour you around. Me tour. Oh, sige. Okay, say Sige, it. mag-tour mi We'll ninyo tour you dito pag there. nakato ka. Yeah, I'm always there. Karon nag-open po may restaurant. So, first restaurant naming Doha. Sa Dumaguete po. Dumaguete po. Yes. So, super, super exciting.
dito man gid ko, I mean, family na ako taga Dumaguete man. Yeah. So, mga taga super Dumaguete, please lang support Zoe Scoops, ha? O mag-open na sila daghang branches og tong Zoe nga Essentials. Oh yes, of course. Of Thank course, you. oh yes, please. Oh yeah, Zoe Essentials, please follow us on Instagram and buhatag ko nimo. Yeah. Humot kayo. Kanang pirimigid po ga. Thank you so much, Thank Power you. Couple. Salamat kayo for having us. Thank you so much. Thank you kayo. Thank you, Lord, na nakauban na ginamo sila. Thank you sa tanang mga gata na hinaot nga daghan mong nakatunan sa amuha o kanang mag-amping ta kanon hantod na po sa sunod atong pagkita-kita dili lang sa Kuan on One!